Pila na ka virtues ang inyong nakatunan sa ato karong pagsimba? Pila na? 5. Sige. Ang unang mga virtues kadtong maghatag ginatog paglaom kadtong naa sa hope. Ang H stands for humility. Ang O stands for obedience. Ang P stands for piety or prayer. Ang E stands for excellence. Dayon, ang cardinal virtues, upat sad na kabuok. Unsa toy una natong ipamalandungan gahapon? Prudence. Kanang prudence, mauna ang pagbuhat sa saktong panahon, saktong lugar, saktong paagi, o saktong tao. Muna'y prudence. O wa na siya, ang atong humility, obedience, prayer, and excellence, dili na sakto. Karon sad, ang atong pamalandungan, ang ikaduha nga cardinal virtues, nga mo'y atong murag bisagra sa mga virtues nga dili magkabuwag-buwag, mao ang justice, hustisya. What is justice? Justice is lingi ay mong tupad na kibaw ka unsa na justice, hustisya. Mga lawyers ani may kayo. Sa akong nakatunan, sa akong pag-eskwela, dunay simple pero masabtan nya murag tan-aw nako accurate kayo nga pagkahatag og meaning sa justice. Matud pa, justice means to give what is due to a person. Unsay angay sa tao ihatag. Mao na nga doon natay gitawag sa atong balaod og Bill of Rights. Mga katungod nga angay natong ihatag. Nya doon na sa tay duties and responsibilities para ipatuman ang Bill of Rights. Lingiya ang imong tupad. Ingna, sige kaghatag sa akong Bill of Rights. Importante kay na nag-away sila ron diha ato mga politicians, hashtag ani ang ato mga nasod naggubat tungod pag-claim anang right nato kuno ang West Philippine Sea. Ingon sad ang China amo sad nang right, naggubat. Right kuno sa Ukraine ang sovereign niya from Russia. Moingon sang Russia, right sa namo nga i-member ka namo. Gubat. Nadaghan kayong rights diha. Ang ato sang mga legislators, right kuno na nila nga ilag yung kunong pamatud-an ang hustisya sa EJK o kadtong confidential fund. Right sad na sa diri speakers nga mudipinsa uban pa diha gaaway sila. Naggubat na ang rights. Karon sa atong simbahan, sa konteksto sa atong pagtuo, dunay para nako tulo ka basic rights nga kun ato ning tumanon all the rights nga gi-set sa atong legal paradigms matuman. First, kaning right to life. Second, right to happiness. Third, right to holiness. Okay, usba ko no be? Unsa toy tulo ka rights? Right to life, right to happiness, right to holiness. Mga asawa, unahon ta mo, kinsa ninyo dinhi nga kada adlaw naghatag yun aning tulo ka rights ngadto sa inyong mga bana. Taas ang kamot. Mga buangon gid mo. Mga bana, basig na kinsa ninyo'y naghatag aning tulo ka rights
right to life, right to happiness, right to holiness, ngadto sa inyong mga asawa. Asa kamot? Di man bana diri. Wa gyapon. Haarin lang tas ginikanan kay kamo man gyud mga models. Kinsa ninyo mga ginikanan ang naghatag aning tulo ka rights ngadto sa inyong mga anak, right to life, right to happiness, right to holiness. Taas sa kamot mga ginikanan. O na daghan ang ginikanan. Ana, congratulations. Niabot yung mga 15 kabuok. Haari sa tas mga anak, kinsa ninyo ang naghatag aning tulo ka rights ngadto sa inyo mga ginikanan, kaning right to life, right to happiness, right to holiness. Taas ang kamot. Usara mas anak, mga buangon na dero mga anak, no? Kamo na lang, parishioners. Kinsa ninyo imuhatag aning tulo ka rights nganhi sa inyong parish priest. Taas ang kamot. Otro sa day mo. Mangutana na lang ko ninyo. Sa akong pagkapari dinhi for almost 6 years na. Masigwa na ko next year. Sa inyong tanaw, nahatag ba nako ninyo kining tulo ka rights o wa? Yes, mga sip-sip. Importante kayo ni. Sige, atong pamalandungan, si Maria, si Jesus, ug ang Ginoo. Matud pas unang pagbasa niingon ang Ginoo, muanha ko ninyo, akong papahawaon ang inyong mga kaaway, dili na mo bugal-bugalan, makasinggit na mo sa kalipay, kay ako ana-anak kaninyo. Di sa to pa, iyang ihatag na ang right to life, right to happiness, o right to holiness. Ana ang atong Ginoo, pag-abot sad ni Maria, unsa man sa iyang gihatag, bisag wa siya hilabtig laki, nisugot siyang mamabdos, wa niya gitaktak, gilaglag ang bata nga miturok sa iyang tiyan, tungod lang kay wa siya klarong bana. Iyang gipangga ang bata, nibisita siya ni Isabel, og niulpot sa kalipay si Isabel ug ang bata nga iyang gisabak. So si Maria nagrespeto og naghatag sad sa right to life, right to happiness, o right to holiness. Ang mga santos, sama nila ni San Vicente Ferrer, nilang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o uban tanan mga santos, o atong sa Marayso ng ilang gibuhat, nganong nahimo silang sikat kaayo, o hantod karon atong gihandom, kay nagsigi sila hatag og right to life, right to happiness, right to holiness to many people. Mawa gani ning hustisya. Bisag kinilang tulo, mawa gani ning tulo ka rights nato, dili na ni mahatag, way kapuslanan ang atong humility, ang atong obedience, ang atong prayer, o ang atong excellence. Daghan kayo mga tao striving for excellence, excellent businessman nga nakuno siya ay net worth na $500 billion. Very excellent. Pero naghuna-huna ba siya pila ka billion sa drone ang way hapit gikaon, wa na gani ikapa-eskwela, wa gani ikapa-ospital sa ilang mga anak? No? Ay konyog tutuki. Situation lang ba? May kayong muubi, bisag unsay isultis leader, tumanon gyud aron malipay ang leader sa politika or sa simbahan. Pero daghang mga tao ang gisakitan tungod sa ilang kalipay. Kanading mga manuyupay, lipay man kay na sila, piyait masday pagani na, sindikato gyud na kayo, lipay kay sila, kay na sila'y kwarta, high pa kay sila, pero pila ka buok ang kinabuhi nga nawagtang tungod anang drugas. Mga estudyante graduating gipamatay, kay gitulis gipatay. Mga nagtrabaho, nagtinarong, gipang rape o gipang tulis, gipang patay. Taxi driver namuaw og trabaho para kinabuhi siyang pamilya,
gipatay sa tulisan, gitulis pag yun bisag gamay kaayo og kinitaan. Karong bago na say gitulis. Dito dinhi Dinto katong bagong gitulis karon dinis ato. Tindahan in town, nindag itlog. Niya gitulis. No? Dinhi ba to sa ato? Dinhi sa liluan na say gitulis, napay akyat bahay. Tungod na sa ilang kalipay. Pasabot dili Diyos nun. Kay kaning tulo magkuyog gini mga igsoon para nako magkuyog gini right to life. Dili pwede ang life nga why happiness, why holiness. Right to happiness. Parehas anang nagpuyo-puyo, siging happy-happy, siging dumog-dumog, kuot-kuot, tukhang-tukhang, why mga kasal. Wa man mo'y holiness, wa yapunay ayo. Kuwang. Nya mao na ang resulta, di sad mo appreciate og life. Unsa may inyong gi-appreciate ang pleasure. The pleasure in doing sex. Pero life, dili. Butangin ag ayudi, butangin ag kondom, butangin ag pills, pagpalaygit, unyag masipyat, i-abort. Kaya ang atong giapas, ang happiness ra, nga gitawag og pleasure. No? Kamong mga manag-uyab, siging tiksanay, video call pa, kunuhay, close kay mustanan, kay we love each other. Nya siging tanaw anang porn. Magsiging exchange anang inyong mga pakita-kita anang inyong mga lawas nga mag-CR, mangligo, i-video kay mutanaw sang uyab. Nya inikita, tinukhangay dayon. Why happiness? Nagtuo mong makalipay na sa inyong ginikanan kung ilan ang mahibawan? Nagtuo mo nga ang paggastos inyong ginikanan ninyo para mo eskwela, naara ninyo gihurot anang naang mga laway, ni anang mga sugal, scatter, computer, games, o guban pa. Nagtuo mong makalipay na sa inyong ginikanan? Mga anak? Uy. Nagilingi ay mong tupad. Yung na, sugod karon. Sige na. Ihatag nako ang imong mga rights. Sige, ina. Imong rights ba? Nya unsa man paghatag sa mga anak sa rights sa mga ginikanan to happiness, to life, and to holiness. Unsa man? Mga anak, matud pa ni Kristo, honor your father and mother. Honor their words. Pasabot og maingon ang ginikanan, pag nga na ng cellphone, pangatog na mo, pag nga dayon. Lipay kay na sila. Nya di na sila magyaw-yaw, di na sila maproblema, di na sila ma-stress. Wasad na kayo sila'y sakit. So naasad sila'y long life. Pero inigtanaw dito, walang yapon mo paong hangtod mo ingon ang ginikanan, kamu ba mga buang ang pag nga na. Nya magsigit to gunahon na, buang. Hay, kani maliwat ni mga panuway. Hay, maliwat. Sige nag-ana. Tinarong mami diri. Hay, ni maliwat. Tuat ingin is apuhan. Tuas apuhan. Makadungog ang apuhan. Agilibaksan. Animal kami gipasanginlan. Awa na, gaaway na, na-stress na, nasakit. Giatakis kasing-kasing. Patay. Mga anak ha. Giing na inyong parents, mga anak. Inama, din agiti ka taga-ag headaches. Sige na. Wa man sa mga anak din Mga bana, kanang inyong sigig sugal, kanang inyong sigig inom, siging barkada, nagtuo day mo nga nakahatag mo sa right to happiness, right to holiness, labi na ginang inyong kabit-kabit. Nagtuo day mo makahatag nag right to life and happiness and holiness to your wives. Di oy. Luoy kayo inyong wives. Magbahog sa iyang luha og sipot. Luha ra. Luoy kayo. Kanang inyong dili pagpalit og slat, nagtuo mo nakahatag mo ana og right to happiness and holiness pare. Nakahatag sad kay holiness man kay moingon raman ko. Bahala nagway halin ang slat, padayon kong magpabaga snaong sa pagbaligya. Di ba? Hilingay mong tupad ing na tagaan nato sa right si Father.
Natagaan na to siya sa iyang rights. Di tamanguli, basta di kapalit og slot. Oh, inig-ingon dito sa kanang atong may lamisa diha o sa opisina, padir, purting daghanang namalit og slot. Ay, praise the Lord. Dali, pwede pare. Inyo nang gihatag ang happiness. Unya kay kanang atong slot, ipanghatag man natong bugas kaning atong Santo Niño's healing gifts. Ihatag man natong mga bugas ngadto sa category D. Di inigpasa sa dana nga tumuana sa atong mga pobre kay natong mga igsoon. Ay, praise the Lord. Salamat. O to na, napasa ng happiness. Unya kanang pagpalit ninyo og mga slots, itukod man natong mga balay sa mga way balay, labi na karon sige uwan-uwan. Diretso ang tubig ngadto sa ilang sulod. Di mahimuan sa silag balay. Praise the Lord. Oh, nahatag na sang happiness. Niya kay mag-Christmas party man ta sa tanan nga nag-alagad nato dinhi. Mga almost 500 ni kabuok ang ato mga active kanang choir, lectors, sacristan, mga organizations ato nang himuag Christmas party karong December 27. Ato man ang panagaan sa silag mga gifts ginagmay. Moana sa na sila. Ay, praise the Lord na agi di ay ginagmay bisag once a year lang. Oh, di napasa na ang happiness. Kanya kay ma-inspired man na sila, mawagtang ilang stress, life na sana, long life. Kanya kay magsige mo nag-pray sa Ginoo sama ni Isabel o ni Mama Mary, praise the Lord man, ananasan sila'y holiness. Kanya kay ang uyab, ang laki, di na manggid siya mo attempt og kiss, di na siya mo attempt og himog premarital sex sa iyang uyab nga babae, unsa may mahitabo? Maguol ang iyang uyab. Hala, ka-boring sa akong life. Maana man ang mga yawanon nga uyab. Pero, ang laki, naa niya ang holiness. Naasad niya ang life. Nga naman, kay wa man niya usik-usike ang life. Kay kon kanang naghimog premarital sex, simbakog mabuntis na, ditso dayo nag-abort. Mao nang doon natay average 73 million abortions matud pas Google based on WHO na atay average 73 million induced abortions in the world every year. Average of 200,000 induced abortions every day. Luoy kayo, nahimo na tang criminal generation, a killer generation. Oh. Giling nga imong tupad. Inaokay ra kas abortion. Inaokay ra kana abortion. Kana abortion ra na. Wa pay labyot diha ang nagpalaygate, nagpabasiktomy, anti-life gyapon na. Wa pay labot diha ang nag-same-sex union, anti-life gyapon na. Nganong ga same-sex man mo, makaproduce day mo bata? Dili, anti-life, pleasure ra gyapon, companionship. Di man na mo'y purpose sa gitawag natog marriage. Procreation may purpose sa marriage. Nganong nagpalaygit man ka, nganong nagpills man ka, nganong nagkundo man ka, nga procreation man. Ika padiroy di madaoy, daghan kay mga anak. Ay kaguol basta nimo nang daghag anak, basta tinarong lang ang inyong paghimo anak. Di man ka mo'y mubuhi, ang Ginoo may mubuhi. Minsan gustos Ginoong kuha-kuhaan kay ni sobra na usa ka linog lang, wa nahurot naman tang tanan. Para karon gusto mo maglinog. Gusto? Gusto ha kay overpopulated naman ka ta. Overpopulated man ka ta. Tagaan tas Ginoo og linog, intensity 9, nya mo last og 1 minute. Wa na tibuok kalibutan magdungag linog. Wa na almost 2/3 sa population sa kalibutan hurot na in 1 minute. Kahilas biya nato nga murag kitega kuas kinabuhi. God is life. Siya mo'y kinabuhi, dili kita. Matud pas atong tubag sa Salmo nga nagyabag tag tubag. Unsa to? Hoy choir, kamo ha, wa gyud mo maminaw sa giinton diri sa atong lektor. Ibaw ko sa atong online ay naminaw ato. Nya, labi na mga musician, nakaingon gyud to, wa man ni klaruhag tubag. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya,
og usa ka bag-ong awit. Makaawit ra gid ta mga igsoon kung malipayon ta. Makaawit ra gid ta kung balaan ta wa tay sala. Og unsa na siya? That is justice. The greatest justice to us given by Jesus is His death on the cross to take away our sins. Because the greatest injustice in the world is sin. Kanang sala. Mao ginay kinadak-ang injustisya sa kalibutan ang sala. Kanang 7 capital sins. Kay gikan ginasyawa ang sala. Muna mawagay ng sala, muspuli dayon ang hustisya. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na na. Tabat na ko. Ready, go. Ing na promise. Pakamatian ti ka. Ana,